Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Natagan to pagtagad may galar tayo laing nga reklamantes ng sibianan ato ning tagag pagtagad ning maong isyu mga sukit tig papinaw paduos sa mikropono sir, no? Kisay nga lang nga to? Basilio Dumaran, sir. Basilio Dumaran. Taga-asa man ka? Tawason. Tawason Mandawi. No? Okay. So unsa man ning imong gipadangat desto sibianan? Unsa man day ni? Kuana na to ni ang Unsa man imong reklamo? Sulti ekonomi. ang sinugdan nato ni katong sa una katong 2017. Kanang kadi before mi nagmeet aning Gabriel Sanchez kaning tag-iya ning Inspira de Cora. Kanang nana siya tao nga katong sinaligan nga murag iyang staff ba. Kauban pud nako tog trabaho sa una. Sa talisay niya. Murag katong nga tay murag daghan sila sa project. Nangita sila tao nga mo pakyaw mo trabaho unsa ilang kuan. So ikaw mamakyaway pud ka? Makyaw ko trabaho unsa ilang kuan niya. Pindi sa kuan. Sa construction imo kanang nay mga kuan apply ka. Sa construction niya. Pakyaw. Libor material yang ihat depende sa ilahang kuan. Nya kato nga time murag kanang nagkinanglan gid sila tao ba nya katong yang sinaligan amigo man to nako. Giduol ko nila giadto ko silang balay nga makatabang ba ko sa ilang project. Ko depende sa sabot ug kuan. Kung magkauyon ta mo trabaho ko. Mo tong gipatawag ko silang pisin giadto ko nya. Gi-interview ko tong tagiya. Kada si Gabriel. Siya pwede ba ko makatabang ko pwede sir basta makasabot lang ta. Mo tong siya sige taga-ante ka kuan nya mao ni ana. Pag pirmi na tong transaction ato ni maayo pa to. Maayo pa. Kasi mabayad. So sa may trabaho nimo dito mag subcontractor ka ina na? Bali mahog na kog subcon niya. Subcon. Siya man joy contractor. Unsa man nga kon palitan. So ang contractor kinis Gabriel. Gabriel. Unsa man sa engineer ni dili man sa engineer kanang nagnegosyo lang siya kanang construction. Negosyo lang. So ikaw unsa man ka? Foreman ka or trabaho lang ka construction sad? Bisa unsa lay patrabaho. Bisa unsa lang? Pakyaw ka. Pakyaw. Okay. Kato siya mga tong insa nga bay kanang namay project sa kuan open nga ispa. Nya kinanglan mig mo trabaho. Kato siya at panan to og electrical wiring. Okay. Nya ikaw lay mong tagaan sa atop sa trusses. Nya sa wiring ikaw pod. Nya kuan ko stay nga upila imong pangayo. Labor only or og labor material. Okay. Mo to akong kikostingan nya. Pagkuan tagaan duha ka option nya mo ni labor or gusto ka labor material mo siya. Siya nga labor material lang. Libur material lang. Okay. Karon wala ko siya kuan ba. Wala siya problema. Pagkuan lang taon nimo makatabang nimo ana. Moto nagkuha ko mga taon ako kauban ako. Tabangan na mo. Nya nangay kog daw niya. Sir tagay lang kog daw gamay kay para dagan ako pa. Matuyo pod maruling sa dito, no? Okay. So gitagaan kag down. Gitagaan pa ko ni ato ni maayo pa to. Maayo pa. Nya ipain ka sang cheque okay ra. Nya after nga nagsige na ko ng project hapit na nahuman. Dito na nagsugod kuan yang cheque morg na ni bounce na ba? Bounce na. Nya matong balik ka sa pesi nag sir. Bounce man cheque aman dabata. Dala na ay pakuan lang kay atong ilisan og cash. Mo to pakuan ilisan. Pagkakuan na to, sige magtrabaho niya. Hindi kada Sabado man tong kubra na mga to. Nya sige kada Sabado mo issue na siya cheque positive tag 1 month na. Na ako lang dawaton kay ako lang dawaton pero ako ning ipa-discount kina mo kay kailangan mo discount pero kanang kinahanglan inigjo imo ginang kanan kay
ako man say makuha na nimo. Sa katong ilis. Nya. Isa sige, ako lang ilag ko na ipa-discount lang. Kaya ako ra nang kukuro ni abot sa pizza. Yeah. Primero atong kana nagpa-discount ko. Okay pa to pag primero ikaduha katulo. Pag sunod na kuan naman di naman siya mo kuan. Kuan mao na siya nanguntol na. Nanguntol man sige. Oo. Ani siya. Pila man sige ning untol? Kuan mi ang kantidad gyud ni attorney. Kuan 321,000 ni siya nya. Katong pagbagyo siya to nga kuan wa nako ka kuan asa ng uban ani. Mao ni siya nabilin. Man ang akong So ikaw doon na pagkipagsilduan ng mga tao, no? Oo. So sabi nito ba, yung mga tao imong ipagsilduan dito nya. Oh, gisulan wa ko'y utang sa mga tao nako. Ako isang taga-antanan. Oo. Taplan na nako nya. Kanya. Motong siya ganong paningil nya. Isa nga ako lang nadatahan og kuan. Kay na wa naman nagundang man yang negosyo kay ibiyaan siya mga tao kay wala na siya matarong panwildo. Kay mo rin nakuan man to siya. Kay tungolay ko no itong iyang kaso nga kuan sa ilasong project sa Mario Isa. Katong building sa nga kuan ko. Inko sir, wa no kilabot ana kay kanang inyong kaso sir, wala pa ko ni sud sa imo daan na nakasuha. Nya lain man akong project ikuptan. Human naman namo gihuman namo. Nya ang kadto lang sa ispa sa kuan, wa to namo nahuman kay nag-away sad mo sa mga kuan. Pero kompleto ang materialis. Yan. O kuan katong sa libor nga among gipangayo. Nakuan na to namo nya. Imo kung isyo chiki atong uban pero nanguntol man mo to ako pabayaran kay kapalit ba kog materialis ato. Oo. Ang mga ako tong tanggo nya. Pag kuan Suloy kay ikaw may na kuan hinoon. Suffer na hinoon kaning kalakiha kay imong mga tao imong gipamayran sila. Ay imong kini ang issue kini si Gabriel Sanchez. Gabriel Sanchez. Taga-Astam na siya. Kana siya ang iyang asawa to ni kanang taga-Basak na siya. Basak Pardo? Di sa Mandawi. Basak Mandawi? At bang sa Insular. Nya, attorney man kuno sa na iyang papa. Attorney iyang papa? Oo. Imong tatong giingnan nga kanang bayarin ako kay mo na akong isuldo sa mga tao sa do koy kasuldo og di kambayan. Mo bitaw ang ikuan siya. Kanang pangitayan lang sa nagpaagi pa ipa-discount niya. Wan may mo dawat discount. Kay nanguntol naman. So kanang pangita lang sa paagi nga kuan kay maningawa sa ko makabayad ko nimo. Nya, mo lagi to nya naningkamot lang ko nga makabayad sa ko sa mga tao niya. Pero ang kaning chiki wa gina kuan nanguntol man. Nguntol gitaran. Hapa patalaw ko be, chiki nimo. So kuan in kini ang unsa man Inspira Decora Incorporated ang kumpanya. Okay. So ang president nimong kumpanya mo si Gabriel Sanchez. Siya sa tag-iya pod. Siya po tag-iya. So kini mga chiki na gi kuan dire. Basilio Dumaran Jr. mo na imo no. 20,750 pesos only. Mo ni magikuan so pag adtos bangko ni untol. Untol. Na deposito naman din nimo no. Oo na, pero nang untol lagi. Kini na deposito kini usa man gini mo deposito ni usa. Wa na kana close naman ato ni. Wa naman ako nang sa kuan. Close ng account? Oo. O na may duha nga wa ma-deposito? Oo. Kay na close naman wa na nako ipadayon og deposit. Oh, so ang nakuan at least okay lang. Kato ubad deposit gito na kong uban. Oh. Kato nangawagtang. Niyaman, kuan man upat ka buok ni ang ni untol reason for return. So da FD og kuan kanang account close na. Oh, account close. Kaduha na akong deposit redeposit man ako. Oh. Kaya aron makuan gid ba niya wa magyapon po ni na close. Mao to siya na close na lang gid yang. Kini unta imo lang gyapon gipuntol unta sa gapon. Oo unta. Deposito lang, tatakan man lang ni untol, bouncing check. Wala naman gi dawat. Wala gi dawat sa bangko. Okay, sira na close naman ko no. UCPB ang bangko niya paigpirma niya. So kini ni ang nanguntol ni tanang chike. Oo, nanguntol na siya to ni. Karon unsa may sulti nimo sa kontraktor nga sir, baylin ako sir kay para sa mga tower ba ni ang materials na palit na. Napalit na niya akong sweldo sa mga tao taon, ako mao inaalaot aning kalakihan ron kini mga nimo untol man imong chike. Nagdahom lang ka sa una nga tagan ka chike chike. Kay total sa una mo inig pa baylo mo sa bangko naa pa man kwarta man. Naa dayon so sa to pa makasuldo ka sa mga tao okay na kada Sabado ka magsuldo. Kada Sabado. Nya kadtong na ni untol na imo lang isuldo ang mga tao lang gyapon bahala na og ni untol yan sige. So karon imong taga asa man iyong opisina dapit? Sa una diya sa Basak ra sad iyang opisina kanang
at bang kanang nay iskina bitaw nga Oh. pagsabungan diha kanang stoplight diha sa babaw ng building. Oh, kini si Gabriel Sanchez. Oh, diha siya nag-opisina. Aha. Gabriel Sanchez, Inspira de Cura Incorporated. Ato i-check ni sa kwan. Sa SEC, saan i-file sa bankruptcy? Saan mo yung kwan ko no? Muragwa man siya ng file bang Napa yung opisina dito? wala na. Katurang pag 2018 undang naman na sila. Undang. O kay gawa naman siya itaw nga musukol niya kay di naman siya kasweldo. Imo ni adto nga sir, bayarin ako sir. Nakapila na attorney mga bitong insa nga iyar kun data-data ni. Ang nakapait lagi na attorney kay ang kanang uban nga chike diha. Katotong project niya nga katong wa na gid say tao nga musukol niya attorney ba. Ya gipaadto ko sa iyang katong iyang staff nga kuan ka amigo nako. Nga sil kanang padtuon kan sir niya. Na si project ihatag tabang ilang ta sil kay aron mabayaran katong una ug mahuman ani mo ug imo na matrabaho mahuman na bayaran katong una nga daan nga katong nang untol nga chike niya aron mahuman na siyang kuan kay wa man siya wa na ko sila tao ingko ni wa man koy materialis tagay lang ko kuan ninyo para palit siya nga wala kay kwarta si sir kay kanang nga naman patutuga mapangontrata ning kagwa nga makay kwarta ni. atong gigamit niya ang ihangi siya Kalisod ani nay mga kwan sa may mga trabaho ninyo mga balay, mga kuan sa man. restaurant Restaurant usa pa. kanang nasa mga spa ana. Kalisod ko kayo diba? Na reklamo na to ani nga kanang subdivision bitaw nga po niwa matiwas. Isod man kunin ani ba nani nga sitwasyon na pahimog balay wa na matiwas. Kay gi kwan. Simple siya may manukot dito sa basig di bayad na to niya na dispal ko niya ng kwarta. O anak gid ato kay katong last na mga nga project nga gidawat na ko attorney. Nga di na gid ta ko musukol, katong namugos gid siya nga trabaho alang arba bayaran jud ka. Niko wala gyud materialis siya kanang na may credit card imong asawa kana lay gamita para i-swipe materialis. Uy. Aron makuan, kaya mabayaran ka mahuman na siya mabayaran ka niya. Ko di lagi ko. Nya hamay. Ya gigamit mo credit card sa asawa. O nagamit gyud ato kay Wa sige. ka awaya sa asawa niya. Sige ba ako pa konsensya pa ko sa text nga sir magkabuwag mi sa mabungkang pamilya diri tungod nimo kay nagpakiluoy ka nako kay aron maluwas imong project karon giluwas ti ka karon akon sa iluwasa nya karon manghuna murag baliwa naman lang ko nimo Si mga asawa may nagbayad sa credit card doon. okay Uy, kadakong awa ini. kasi ang naswipe na ko sa bill mo 97,000 Oh. nya sa home builders 47,000 kapin. Swipe na, swipe. Ang Duha credit ka card sa imong asawa. Sa akong asawa. Katong sa bill mo 97 nga materialis, isa nga wala may kuan ikaw na lay pakyaw, ikaw na lay trabaho. Ito kuan lag labor yang pili kuan nya mo tong na naabot og 125,000 tong na kuan sa 97 kay gi-additional mo para labor ug kuan nga kuan nya. Nya karon kay ang katong project niya sa kanang sa mabulo nga dapatan na mo ng materyala. Naam siya di man siya mabayaran kuno kung di palitan kuno materialis kaning sa electrical ba. Nya lain man say contractor sa electrical. Nya insa nga sil kanang apilin na lag-swipe ang sa mga electrical kan material kay di man gyapon ka mabayaran kung di na rin palitan kay ang contractor wa may kapalit. Kunya apilin na lag-swipe. Motong gihangyo na kong asawa ko kanang swipe na nato karon mobayran taning kuan kay pasalig man siya nga bayaran ni kahuman. Motong isugot lang sa asawa gigamit yung credit card. Motong 47,000 materialis na sa electrical. Nga suga mga wire ana o ganung mga outlet. Motong duha na ka credit card nga gamit ana. Katong 97,000 sa atop to siya. Kami nagtrabaho ato. Kaya iyan na lang ipapakita. So, gasto kang material, kaya nagastuhin lang sa diha. Kaya karon ko, pasalig lang siya nga, bayaran ka human. Karon pag human na, iko sir, human naman sir. Pangayon akong bayad sir, kaya pasalig man ka nga, imo kong bayaran katong daan nga nanguntol, o karon nga, kaning project ang bago nga, nahuman naman gini. Wa na may trabaon. Ako na pa yung bayad, kaya among ibayad sa katong sa credit card. Losa taon ko sa kong asawa sir. Ano nga katawa na lang mga kaigalanon sa nang kalakiha nga. Sus. So ang imong asawa may nagbayad sa credit card? Kami lang sir lay karon ato ni sige magbayad kay pilar ka tuig gikan pag 2017 ko na. Yang tod karon sige maggukod sa mangutang sa Picas Bangko, ibayad sa Picas Bangko nya mangutang sa ibayad bali-bali lang. Kanang minimum due nga mong gukuro na bayad kay di man may ka-afford ng dako kay bayaran katong 97 nya. Apay 47. Wala
ang minimum due na lang mong bayad gukuron nya usay di may Yawa sa makonsensya nga sir kanang awin sa bungkag mo yung pagpuyo ni mong kalaki sir. murag wa konsensya to ni kay kapila nako taxi nga gipakonsensya gid ako. Oh. Wa murag wa ram siya maning kamot lang mo makabayad ko nimo tagaan nete ka tatatahan te ka. Inko sir bisag minimum due na lang kada buwan imong bayaran. Oh. Aron di madako ang bukan sa bangko. Oh. Sa sige mangita ko paagi nya. Nanay akong gisumari sa imong taxi nga gihatag maoram ni yang nahatag nako nga para kuno sa kuan kanang bayad sa katong minimum due nga mudo sa credit Og card. minimum due ko imong bayaran samot nagkadako. Musamot lagi Sige man nagpatong kanang credit card. Mana nagdako ang mga utang karon sa bangko kay pan kay di na may buwan nga di may kabayad kay man siya kabayad. Ang iyang nadata maoram ni nahatag. Pila ra ba ni? So sa pila ka tuig. Mo gi ako Sabi kana ka be? Mo ni imong sumali. O na kanang gi kana sa mga text wa man ako gi-delete. Mubayad na sa ato lang bayaran minimum. Ya 5,000 minimum kana na sa bayaran. So di bayaran ang tibuok. Dili. Dako na bayaran ninyo ani. Dako na may utang lagi ato ni. Kaya sige man nagpatong. Kanila bang bangko sus ngilngig naman mayor bagin mo kwintada ning bangko. Kanang credit card nimo buen og kuan bangko isus. Di kana bang bangko mayor kay mo kwintada na. Di ba sa malkanse kita cancel bagin kung kinunsa. Nagkadako lagi mong utang man ang utang sa pikas bangko ibayad sa pikas niya. Mujo na sa dito yung bayad mo utang sa speaker kasi bayad na sa man ang nagkadako among kuan kay sus kadakong problema ini. Nasigyan ako sa pagkonsensyahin ko sir. Konsensya sir ako asawa sir suko kay nako sir. Sige ko. Hapit na mi magbuwag sir tungod ani imong kuan pasali ka na ako nga imo ra kong bayaran ka human karon naluwas na ka mura na magkagbaliwa. Usay nga tiksan di na nay ka mo kuan nga. Ako lang tikang ingnon nga adtuon ka sa inyo ato kay ang natultulan ng ilang balay ka namang iyang ugangan sa basak kay marami natultulan kay mana nya murag mahadlok siya nga adtuon ako siya nga makita lang ta tagaan ti ka nya ako nang isultis kangina ni kontraktura kay ug dunay mga kuan ni basig man ni mga tubang dito kanang istorya ba makakuha kontrata nya pag himan-himan na dili man mo klaro. Magdaghan mo sa miyang ako na to ni nabiktima na niya wa bayari ang uban wa na lang mo gukod kay gamay-gamay pa man to ila ha. Nya kana siya ang ako agad dako niya baliwaran ta na okay ra attorney kung wala pa na involved ang credit card ana ang credit card bay akong importante gigukod ana kay sige magtupo sa bangko gud. Dako bahalag kini credit card sa mga asawa problema ang dako gini. Dako lagi kay problema to ni. Mo na amo na sige ana ko kanya. Lasa mo ko yung manikit katong pag April na last niya yung tubag nga yun siya nga maningkamot siya kanya hantod tiksan ako hantod karon di naman siya mo reply niya di siya matawagan. Nya mag-ilis ko lang ng number nagpalit ko lang simpak tawagan ako siya mo ring pero di naman mo tubag. Uy. Adios. So atong panawagan kini si Kuan kining imong amo Gabriel Kuan kini mo kontraktor ikaw subkon ka. Gabriel Sanchez. Kontraktor ni siya. Nani siya mga equipment Sa una, na siya niya. Maragi pamiran man to sa uban nga kliyente niya. Sa may nahabilin niya mga equipment mo, nato bilahon na lang. Sa ikon dito, leader, bulldozer. Pag 2017 na to ni, katong, na siya ibunggo nga yang garantor sa taas ako nga may ipondo lang sa ba. Nga aron hantod nga di pa siya kabayad. Yan karon kay, pag nakapindot pa na akong amigo tungkol nga, prindado na sil. Di mangyapon na nimo makon ko. Nganong iya garantor ko nga prindado di man. Maro-maro din yung bata So prindado to nga kuan, giprinda niya to nya mo iyang garantiya nimo nga sige naman na ako man kay ko nimo. Mangyapon na gamit na ako sa uman nako. Giprinda mo din na. Okay. Na kay number ani niya atong tawagan? Atong tawagan ni Daikin. Be paleho ko kuha kuno sa number kay ato ning ato ni sukto na to sa on the air. Agi ko lang katawa-katawa mga higala kay actually kini untol man pasaka kag kaso ani dong Sel pwede mo kang pasaka kag kaso ni Sel bouncing check man ni Sel. Ni dool ba ako abogado na to sa una. Nya ni advice ng abogado nga sir mahimo man nato ning kupuron pero ang imong gasto ani labaw pa sa chike ko. Iyang advice nga ang imong kabuhaton ni amiguhan na lang aron mabayaran ka digid bisag iya lang datatahan. Atong mo na tayo akong gibuhat na lang niya. Ang iyang nadata maura man siya kuwang ra sa kuan sa bangko sa credit card niya di naman siya magtarong kuan niya karon di naging siya magtubag. Sige be aman to number be ato ning konon.
Okay. Advice day sa abogado nga, mas dako pa kag mabayran na sa abogado kontra ining. Ako lang nag-aging katawa-katawa, may galang update sa talisay sa nato, nagatubang na ang inahan o anak ka disgrasya sa iyang anak. Mas mayo, at least wala sa Arnold ay sa pabiyai day. Kaya makatubang dito nga way atong tao dito. Mabuli mga itong usasad, limang kagiinan na itong kwandakin nga, siya naghimo-himo sa compromise. Ayaw, ma'am, maghimo ta compromise, kanang kita doon nga, ikaw magkagusto. Nanaon ka lang ba? O na nga, ay lasig yung biyai di Arnold. Unsay kuan katubang na makada sa kapulisan ron. Pero kining laing problema sa ngatong gatubang atong suwayag tawag ni si kuan Gabriel Sanchez. Brel, ay buntag ni Brel. Unsa may anggaan niya? Gab. Kay lisod man kani og maohon ni dagana, mas may nang aton ni na mention sa kanginan kay kadtong uban nga basta magpahimog building ba? Yang pahimog bay ana, nya mingon niya sige Gab. Labi nang may tali mo istorya tani ni. Maayo ato ni. Sige sa pasalig man iya ra kong hatagan niya. Minsan nga wa naman ko'y trabaho siya wa man gid ko nya. Kanang murag coincidence sa dato ba nga nagkita sad mi sa akong kauban trabaho. Nga designer. Nya nag-istorya mi. Be ato ko nang iparing day. Nana. Nya nangutana sa niya nga, bay kumusta? Siya asam ka trabaho siya. Na ako sa kuan kang inspira di kuray ko. Isa kay atong gitawagan. Sa may pasabot anak, giputol o naon sa mana? Atong gitawagan si Gabriel kay aron nga wa tubaga ang atong tawag. Kasi monitor di sa atong radio. Ato ning balikan mahigala kay naman ko mga tao nga na among sa Ginoo ani. May gani kay imong mga tao tanan diri sa ubos nga nagtrabaho imo lang sa gipamayran. Ang mangutang ko nila kay hibaw kapilar ko ilang income ko niya. Para pamugas sa gud kaagis sa ng trabaho agon niya. Maluoy sa mga tao manon siguro bahala ako basta siguro lang ako mga tao. Kay lisod man sa kayo akong utangon niya. Moray lang para pamugas. So man kay sa inyo mga tao nga di sa ta makasildo ninyo kay matabayri pa ni ining Gabriel. Lisod siya. Ako kitong ipakita na ko tanawan mo check ako bayari pero siguro unta gyapon mo bayad mangita ko paagi makabayad ko ninyo. Mana ka utang-utang hinon ka? Mana siya nga nakadako na akong utang. Ang pait ani kay apil pa hinoon na among paning credit card sa mga asawa hinoon. Mo na labing dakong problema ron. Mo na akong problema kayo kay bisag kana lang tayo ng siguro bag sigang nga mag-insert kana bisag kana lang mo siguro sir bahala na to ang among kontrata katong trabaho sa una nga wa ko nimo pa ni. Kay lawas ra mi mong kana to kahago ra man. Ang kana lang pero naam gaputi materialis ang uban pero walag imo latong data-datahan okay ra ko. Pero kanang siguro alang ginang sa credit card kay magtubo man sa bangko gud. Ikaw na kay dagang credit card kay bawo kag pilay tubo ana. Hindi mo mabayaran sa kabuwan. Dako magtubo ni. Kini credit card. So kini ni ang atong gitawagan ron, di gyud mo tubag day. Be atong balik ang tawag be on air ko no ang kanang kon makabaw ta mga listeners nga atong gitawagan ni. Wa gyud no unsa man wa gyud kwan wa to baga sa gipindot day nga di to bagon ana unsa man siya pasabot ana niya mahurot ang ring wa gyud mo tubag mo to mahitabo kay mo na iban nga tubagon kay cannot be rich ana Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.